Nami karon sa Vatican Museum. Look at that. Or Star Wars. Amazing kaya na. Okay nga mga museums. Ang amazing ani kaniya sa taas lang gid. Murag ikag nasa spaceship. Ang ila siguro ni palungon ning kuan mga bintana. Samot. Ah, lagi.
Turang Sistine Chapel dito. Hey. Okay. O, nahuman na among naag sa Vatican City. Ito sa outfit ni Mami. I survived Vatican City. Okay. So, dito ta pauli. Okay, muna to guys. Na-survive na mo ang Vatican City. Intact pa, Montiel. See you next time. Ciao, ciao.